guys! Good morning! Welcome back again sa mong channel guys! Kin and Kim Family Vlog! Dami karon sa baklay yun. Dami sila sa Marilyn Bylander. So dami dali sa bahay guys. Sa ito sa dari. Sa tanawan ninyo guys. Ano may paru-paro jing na sa laag. Datan! Talikot paru-paro jing. Grabe hala. Oy! Bukan sa paru-paro jing. Ngayon, bukan paru-paro jing. Paru-paro jing. Guys, na paru-paro jing na sa laag na rin. Kuan baklayon. talikod kayo. Tanaw na to sila sa imong pake. Wow, na guys. Palitan si Zanay Mama Marilyn. Oh, paru-paro jing. Ang lika, paru-paro jing. Whoop. Nga to suroy, paru-paro jing. Suroy. Cha. Ngawi paru-paro jing guys. Anaol. Chanaol. Hama na imong bike paru-paro jing. Kau, paru-paro jing kau. Biga. Sana guys. So, grabe. Wow, walang ka-view. So, grabe paru-paro di guys. Ha? Ala, grabe kim na guys. Nice kadto dari sila sa ma'am. Guys, ilang sala ni ma'am. Oh, nindot kadyo. Hello, Kubi. Ano guys, dari sila sa kuya. Natog. Oh, nice mananaw. Cute kayo. Kubi, mga laga ni ma'am. Guys, sila si ma'am. Tapos sila si ma'am sa pikas nga abay. Kaya duha man ni kabay, guys. Dari. Liag. Kung nila si ma'am. Kitchen. Dining table nila si ma'am. Ang ka nice ka, jo. Karaan ka, jo. Wala, mga ka, jo. Dining table ni ma'am. Kubi. Jatapin, lingkuranan ni ma'am. Umrang lingkuranan upang reyna. Ka-view, lingkuranan ni ma'am. Guys, umrang lingkuranan upang reyna. Ang ganay, pang takub sa kuan. Ikan sa ko sa mga buwak ni ma'am guys. Unahan ko sa mga flowers ni ma'am. Wow, nice ka jo. Flowers ni ma'am. Tapos to na ikaw ko itong pinak mo. Nice kayo. Wow. Guys, ay paru-paro G guys. Paru-paro G. Nice. That's ma'am guys. Ma'am Marilyn Bylander. She's 18 years old. 18 pa si ma'am na niya. Sa ko pa ha. Ragnaw ni Manilyn Reyes ug ni Aliana katong nas probinsyano. All. Guys. Pagam ko ni ma'am ug kare dia. Sanina. Ha? Ano lang bisihang kim si isang paru-paro G. Siligang kuya dari guys kay ni sud ag tubig kay grabing kuana. Grabing uwan na. Wow. Naka-nice ag ko ni mama. Chandelier. Tingnan dani ka na isang kuan ba? Mga suga ni mama. Nindot. Hindi na paru-paro dyan sa bike. Ag paru-paro G guys. Paru-paro G. Thank you paru-paro G. Magkapita? Magkapi ko naman guys. Si kuya guys nagsilhig to. Hildig si kuya dito sa kuan kaning sud ag tubig. Ano sa kwarto na mo guys, chara. Ano kwarto dali guys, isa ka kwarto nga dari mi nga tug. Oh, kaduk, nice ka juk kuan tana na. Tadan. Ang view kajo. Guys. Ito di padung natos bus, padung natos dagat. Ligo. Diba? Nice kayo siya. Kita mo. Ala, naramag ang mga kalat-kalat. Ang mga sanina guys, sanina kutson. Okay, tuat pang sa dagat sila guys, dari dia. Ayan, patahan siya. Bangat sa dagat. Nice ka guys. Wow, sana all. Ang view. Guys. Kita-kits rata ang guys. Ting ato na mas dagat ka maligo mi. Mga wang panuhot. Hindi ka suka. Kuan guys.
kon ba mo wag atong mga kapahan hutas lawas almi diri migdanan guys kutsun muka ano lamat ka ma'am lamat ka Ma'am Marilyn enjoy jud mga bata grabe so much enjoy jud guys nalipay pa jud sila kadto sa ilang mga na kuan nga gift kika ni ma'am labi na Kim Kuya Gail Kuya Kinkin kami pud pag among guys sarang patanawon nagbu para mo patanawan guys sa katong palit ni ma'am. Laoy nice ka adto. Salamat ka ma'am. Kita-kits sa taraton guys nga to mas dagat. Guys, ako sa gawas las ma'am. Naka-nice ang mga buwak ni ma'am di ah. Na guys, ang ka-view. Wow, nice ka adto. Uy, tambok bujag. Ang tambok ka. Apa di ah. Wow, naka-nice ka adto. Na all. Guys. Bing. Yapod guys. Kanang tapot si Jas kahoy di ah. Kuak azo. Dahon. Kan mga mananaw ni ma'am di ah. Oh, mga tambok buyag. Wali sana all. Nice. Kuak azo. Pas ma'am guys. Nag-sleep pa man si ma'am. Ganto. Morning! Morning! Guys, na timbang ano? Timbang sa akong pilay hang timbang. Bi? Pilay hang timbang ya? Tanawa ko no ya? Good morning, ma'am. Morning. Ha? Nalagi ka nag-bike. Nag-eat na sila guys. Ag mga kuan ni ma'am alaga. Si Kubi. Mo ni Kubi nga badzi guys. Angkaw. Nga. Ikaw, Kim badzi. Si Kim nga badzi. Si Kim nga badzi. Good morning, Swan. Guys, padong nami datos kaliwanan. Mas ma'am. Hala. Hinay. Hinay Kim. Hala, may sleeper. Luza. May chinilas. Sagdilaman. Wow, nice kaso guys. May hagdanan. Patugbang nisa guys. Pero G. Tara guys. Patugbang nami guys. Ay, mga ligo midad turon. Pabong midad isam-sam. Naman na pa may daris dagat guys. Na all. Ligo namin guys. Namin sila Ma'am Marilyn. Nas baka yun. Ngayon, ligo na si Kim. Kim, dali Kim. Kumbati samsam. Tog do ka butsokoy. Hey butsokoy. Anda mo batos laom hadi hara taman. Betul. Pedaplen kay maano na. Ilia. Inday. Tugnaw? Ha? Ato ka. Dadari ko dada. Kuwari dito. Dadain dito. Tangi, isyus. Tanaw guys, salay ko namin guys. Salay ka na ang mga sumoy. Salay ko namin guys. Madari. Foy matuwang na, larga dyan na ron na. Yay! Woo! Masaya ko. Ito ka na.
na kang langoy kain? Kamu na kang langoy kain? Kamu na kang langoy di pa? Ha? Nagka-nice ito guys po ah. Pa? Ano ito? May mga bato guys na ah. Taguanan. Taguanan. Taguanan di magdit. Hello. Dai, pisto to ah. Asam tato nabaw? Nabaw si Kim Kim. Ah, tukas nabaw si Kim Kim. Jepre plinda ka dure ha kini bato. Tabang kas baud. Ta. Tang mo mata. Sayo, puro je. Sayo. Sayo sila. Sligo na Kim! Kumbati Kim! Ay, shish! Pero G! Awag panuhot! Awag mapanuhot! Cha! Paro G! Tagros iliya paro G deh! Paro G! Nansan ka paro G? Ha? Lagi? Bunga mang ko! Ndot siya guys, ito'y dakit oh. Dakit kajong dakit oh. Wow. Ito'y kamalig dari. Kuha na nandotinis mga mangisda. Wow, nice siya oh. Landong siya dari guys. Kami siya dari asam-saw man kay landong. Ito'y mga bangka. Da. Grabe deh. Sana all. Abot na dyan may dari sila sa ma'am guys. Sila guys, agak ko nabuong na kong samsam. Las kuya. Ha? Kumbati Kim. Dari. Ya guys, kara udah iwara dari silas mam. Dari ura kajo dari silang bay, dari ubus. Sila mam to si babaw. Wala, ligo na mga buchiking. Bye! Guys, muna ko nila. Kay napamilakon si ma'am karidot. Namingad tuon sa CM. Oh! Pastilan. Ha? Oh, pastilan. Oh, lagi! Guys, paabot kong ma'am kay mo tumigtagbelaran. Na guys. BQ lang ta kay mas daghag ko an ditong BQ pod kanang presko bitaw nga ko an Peter no. Karon pagwapo. Di makapili yung ka. Ato Miss BQ ni ma'am day guys, di Miss ICM. Hawaii. Ato Miss Hawaii karon.